Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Hadlo ko, ma. Nahadlo ka? O sabay imo gikahadlukan? Tingali, biyaan ko Sara og akong munyika. Tingali, apa sila brad na ko Anton. Dili ka na mahitabo, Mateo. Mateo, dili ka na buhaton ni Sara. Ngano, ma? Lab na Sara nako? Gikasal na mong duha si Sara. Mao hinungdan nga dili ka na niya biyaan. Yay! Basta kasal, ma. Di na biyaan? Mao ka na, anak. Busa ayaw kahadlok ha. Nga biyaan ka ni Sara og sa munyeka. Di ko biyaan, Sara. Yay! Ug ngano bang nakahuna-huna ka man sab nga biyaan ka ni Sara? Ma, kita ko iya cellphone. Di ba do na may cellphone si Sara? Kakita ko niya nga may cellphone sa bag-o pa siya dinhi sa ato. Oy, limot ko. Ay, tingalig iya lang ning gitaguan, anak. Kadungog ko. Tingog iya cellphone. Ayaw na lang sudyai si Sara bahin sa iyang cellphone. Okay? Ang importante, naniara siya dinhi sa ato. Kauban sa imong munyeka. Natuog na karon si Sara. Di naman inoon sa mawa sa kuna-una. Giampo ko nga may resulta na unta ang pagpaniit sa detective. Aron may mo ko ng buwagan si Amy. Nga di mamligro ang akong anak si Sara. Ako kasyang suwayan og tawag. Pero tingalig makadungog si Mateo nigbagting siyang cellphone. Nganong nagpadaog manggiko sa akong kahuyan. Nganong permi mangyong mauwahi ang pagbasol. Mateo, ganina na kang nagsikita na ako sa bata. Mata na noon ka. Nakatuog man day ko eh. Ngawa man lang ako mailisig diaper si Anday Barbie. Man naman. Ha? Unsay man na? Ilak man munyika ganiha. Maong dali dayong kuduol. Basta di ay kayo diaper. Ako gilisan. Salamat ha. Mayo pa ka. Nakadungog kasi ang hilak. Ako nga iyang gikatupad. Wag yun makadungog. Tug mangkag maayo god. Kapoy tingali ka luto no. Wa baya no? Ingon baya mama. Dili ka kusinera. Sagdi lang good. Ngano bangon man ka? Wa naman ko magduka. Higda na lang ko supaha aron balik katog. Nganong ato naman ka matug sa sofa? Dili good tupad na ako. Oy. Ayaw, uy. Nga naman?
Nagatupa na biya tas pagpanghigda ha, Mateo? Kurog ko? Unsa? Joke ra bitaw. Adto lang ko sa patog. Unyag masudlan ka ni mama. Tingalig makaingon siya nga ako may nagbuot. Di lagi. Trangka man pultahan. Basta ha. Sige. Tug na lang. Oh. Uy. Ala. Unsa ron? Ang akong cellphone. Wa man din ako ma-off. Ako nang pagunang akong cellphone. Sige. Dubaga, Sarah. Tingalig imong papa nawag. Si Anton ang nanawag. Imo lagi. Gi-off. Number naman gud mo yung nakaregister. Maong ako na lang gipahong. Wa man ko makaila. Number register? Imong tatubag. Aron, ibaw ka kinsa siya. Ay na, basig naglingaw-lingaw ratog panawag. Sarah, friends mo Brad na ko Anton? Ha? Wa man tumbaga ni Sarah nga akong tawag. Matog na lang ko eh. Pero ugma sa'yo. Mubalik ko panawag ni Sarah. Makadungog lang ko siyang tingog. Inspired na kay ko sa akong pagtrabaho. Uy, may bagdang akong cellphone. Tingalig na konsensya si Sarah. Si Amy man din yung manawag eh. Hello? I love you. Oh. Wa ka malipay nga nanawag ko nimo, Anton. Naghigda na ba ako? Pero gimingaw man ko nimo. Mao nanawag ko. Padung na ko matog. Wa ka lang magkuna-una na ako. Useless ra gyapon ko manawag ko nimo. Di man ko makakita nimo. Ha? Nadaot man ka ng kamera sa imong cellphone. Useless nga di ta magka-video call. Guilty ko, Anton. Maong ako yung gipadalig paayo ang kamera sa akong cellphone. Pwede na tang mag-video call. Ugma na lang, katulgo na kay ko. Anton, dako ba akong nabayran sa pagpaayo na ako sa cellphone? Hapit na sa biya ko ay kwarta. Di ba tingnan ka man ako nga bag-o pa ko sa kong trabaho? Mauuna sa kong manghuwam ni mama. Usugot lang di ay ka nga bang problema ko sa akong kanon dire. Kung doon na kay kahuwam ang lain diha, ang huwam lang una. Sa sweldo pa ko makapadani mo. Paita. Ugma na lang ta magsulti, dako na kay ko. Good night. Gipaggan man dayon ko sa cellphone. Pero dili ka makalikay na ako, Anton. Ug sugdan ko na ang pagmaniobra aron makuha na mo ni Roger ang gikinahalan niyang 5 milyones. Morning, Mom. Coffee? Oy. Coffee? Ay, kapinagitan na amos akong hitsura, no? Ay, sus. Di ba, Ma'am? Kape ko taon. Di ka kape, eh. Kung nahimo kang ilim nun, Ma'am, mura kag Coca-Cola. We, Oh, tanawa ng lawas mo. Coca-Cola body kay kasus. may kayo, eh. Ita, Ma'am, saman. Mayo kay ka. Daman di ka. Daman di ka kay imo biya kong pubs. Usay, Pabs. Paborito ko. May nagida. Saray. Nay bagoda. Ginakutawi dayon ko. Ow, right away, Ma'am. Kanay mong kape, Ma'am. With 30% sugar. Kay dili mo kaganahan kayong sugar. Ay, sugar. Oy, naunsat ka manawa lang ko. 30% try mo sugar. Ay. Butangan rin ako 30%. Agay. Oh, haraw. Ngano gibundak man na. Kutsara na nga gamay, madam. Rindot na ba? Mutalagsik sa gamay ba? Tulagsik bitaw. Tulagsik ka ng naong ni mo bugay. Pero abi ni mo. Yan. Nagpangita baya ko sa imong service deluxe dito sa Cagayan. Unsa na? Hmm.
Tinood ka, ma'am? Yes. Ah, Abi tilawan tani mo. Tamis ka, may? Manggoy sugar lagi. Uy, nga, no. 30%. Magibitangan, magyud ni. 30% ba? Para sweet ta gamay. Bonus. Okay, bonus. Bonus, ano madam? Sabi Mingaw ko ganako. Unsa day? Uy, binukang Ay, ini. sulipan, oroy ko. Binukang isnaw ang kape ng bugwak naman ako na. Hay. Uy, nga no, God. Ibo bang good taon kong gipakalitan? Joke rito eh. Akong bonus, madam. Magtanaw lang ko na mo nga musuyop sa akong kinutaw nga kape. Okay na kaya. Mayo kay Jokra. Ako ra ba untang tinodon? Hindi sa tinudon, ma'am. Ilong dahay. Dili. Abtik bayan. Sabag diri. Sabag diri. Abtik bayani mo. Tama damay. Nanganad sa gano. Ay. Uy, kamo ba? Nagtanga lang yun mo din. Sugi nagtanga ko taon. Kami din eh. Oo. Walang mo kahibaw nga mi anhi dinhi ang ka-live-in ni Anton. Dini, ma'am? Dinhi lagi. Oh? Asa pa man ito siya. Nga ni aman dinhi ang iyang kontra. Saba. Kita mo yung kontra, ma'am. Mahimong ako. Tungod kay kapila ko siya ididma. Mahimo sab nga si Sarah. Oh? Pero, imposible nga ako'y anhion kay nahibaw man siya nga dito ko sa Cagayan. Bitaw sad. Sakto sad. Diba? Wala lagi may kadungog nga may shout-shout siya din eh. Wah, ay kanang, siyempre, naniid lang. Wah, Oh. tinood? Saba. Sa makabubuan te kaning kape. Ha? Ingon ana ka na ron makigistoryahan ako. Bugay! Sorry, madam. Kung di malasas, guys. Paring kabunyag na ko, madam. Ay, ganun guwa mag magabantay nga may anhi siya. Buan ta na ko siya pante. Ha? Brahman na to, pero pante na lang eh. Traditso ra. Pantihon yun ni mo sa. Yang, saan? Yun ni mo ang angon. Saan, iganahan ka? Hoy! Buan, kato ba? Hapit na yun. Kato siya, dili ikaw. Ha? Lagi. Ay. Ganahan sa siya. Ganoon na sa chikwayo. Ganoon na sa chikwayo sa. Ay, nuktok sa guda. Hilog na, Bugard! Ay, kog pasakya ng imong kabuang. Ay. Hinuon mong te ang ikabalakan. Saba. Sa higayon nga magsinggit-singgit siya. Hilom ha? Saba ka. Sorry, madam. Hilom na ko. Minaw! Ah. Ang detective, maunay, manawag og pulis, aron siya dakpon. Natuog pa man si Inday Barbie. Ikaw lang unay bantay niya, ha? Saday ka. Mag-andam sa itong pamahaw. Niyan na ra ba si Mama? Ingon lagi, mama. Dili ka kusinira. Sige na, Mateo. Bantayan lang una ang bata, ha? What jud minaw sarada? Lo, bagting na sa cellphone, Sarah. Ako baka ni tubagon. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!